Mayong adlaw diha kanimo ka ministry. Salamat nga niya karon imong gitan-aw kining ako karon nga video. Palihog pabilin sa una, magampo ko alang kanimo. Ginong Dios, salamat ining adlaw. Salamat ining amo igsuon nga niya karon nagtan-aw. Panlangin ni siya Ginoo. Aduna siya problema, aduna siya daghan nga struggle siyang kinabuhi. Aduna siya daghan nga kabalaka nga iya karon nga gibitbit. Apan Ginoo gamhanan ka, kanunay ka mutabang sa amo gayud nga mga problema, busa among ihatag ang amo tanan nga mga burdens nga na kanimo. Palihog ng Diyos, tanawa ang iya karon nga gipas-an nga problema. Ayaw itugot nga kini mo laglag ngadto gayud sa kapildihan sa iya gayud nga kinabuhi. Apan gamhanan ka Ginoong Diyos, tagaan nimo siya kusog, lig-unon nimo siya nga ingon makapadayon siya sa iya gayud nga gibuhaton. Salamat Ginoo nga imong panlanginan siya uban ang iya mga plano, uban ang iya gayud nga pamilya, uban ang iyang handom sa kinabuhi mga